Laing Subuanong artist nga way pagduha-duha nga usa ka Kobe fanatic ang nihalad siyang talento sa arte isip tribute o halad sa mitaliwan nga basketball legend ni si Kobe Bryant. Si Chelo Valiana sa report. Mukantidad lang sa 35 ngadto sa 600 pesos ang bayad sa magpatupi sa barbershop ni Neshel Dacalos. Apan dili mo menos usa ka libo ka pesos ang bayad alang sa gustong magpa-hair tattoo. Hinuon lahi karong adlaw katungod kay ang iyang pagka-hair tattoo artist gihadman ni Dacalos isip tribute sa iyang idolo sa korte sa basketball nga si Kobe Bryant. Gahapon raw tanan ako gibuhat. Nga timing man nga apiki mi sa barbero. Moto karon ko nakapabor gyud nga ako na siyang gibuhat pagkulit na. Dili lang sa Sugbo na himong ilado si Dacalos apan sa kauluhan o sa gawas sa nasod usab. Gani migawas na sa social media ang hair tattoo nga iyang gihimo sa laing mga NBA superstar nga gibayran siya og dako-dako nga kantidad. Sa pagkamatay ni Kobe Bryant, iya unang gipadaplin ang pagpaningil og bayad aron lang gawas no niyang mapadayag ang iyang kahinugon ug pagdaig sa iyang idolo. Usa sa naswertihan ang iyang higalang si Jerwin Wasawas, 39 anyos. Fan ni Kobe samtang 16 anyos pa siya. Karon dili lang kutob sa iyang kasing-kasing napatik si Kobe apan sa iyang ulo usab. Silbing mo ning offer para Kuan din na siya mag tribute na ko para ni kuan sa idol. Sa pa sir si Kobe wala nang siya kasing-kasing na Nanas akong ulo. Uban ni Renanti Quinones, Chelo Valiena, Balitang Bista.